9.1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga drugas na nasakmit gikan sa mga managsuon sa sitio Viking, Alaska, Mambaling ning Dakbayan, Sugbo. Atol kini sa bypass operation sa mga operatiba sa Labangon na Police Station. Ani ang report. Kini ang mga pakyeti sa shabu nga mutimbang og kapin sa 1 ka kilo nga nasakmit sa mga otoridad sa ilang anti-illegal drugs operation. Subject sa operasyon si Benirando Himperoso, 15 kilagway sa kapulisan nga miyembro sa dakong grupo sa illegal drugs. Apil sa kibang dakop ang iyang maigsoon nga silang Joven Himperoso, Beverlyn Himperoso Medina ug bayaw nga si Reggie Medina. Sa konsepto ng anti-illegal drugs operation, even yung taong nasa labas ng bahay, kasamang hinuhuli yun pag nagkaroon ng raid. Lalo na yung nasa loob. Samtang ipanayag ni Binluan nga 80 ka kilos nga shabu ang nasakmit sa kapulisan sukad siyang paglingkod ni adtong nakalabayng buwan. Nanawagan siya sa katawhan sa pagpakigalayon sa kapulisan aron masumpo ang suliran sa illegal nga drugas. Nakakalungkot isipin na ganito kalaki ang pumasok sa Cebu City at palagay ko hindi pa ito. Kumbaga sa iceberg tip lang to. Yung malaki hindi pa natin nakukuha. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bistak!